sang sumpay ni ngatong sugilanon. Patayng buhi! Di ka sabutan? Hoy! Sangaan pa lang! Hudas! Dili di ka na niya buhaton! William! Wala ang pinuro ng sumbi dito sa pisuhan! Usa! Nanonoy ka tawa ka? Kung mao ka na, si Binhor, siya ang nagpaulbos mga cottage sa mga sakyanan! Buhi na si Binhor! Dili sumbi si Binhor! Posible ka! Kamo! Kamo! Ang nagdali Binhor sa liya, di ba? Kamo! Mga boss! Kami! Kita mo ka! Kita mo na siya sumbi! Nagatungkong mga dito! Sigang rin mo ito! Pero ang ganit to patay na! Doon ay sa manskilid agi sa usa ka hunting! Tungo ka na! Tungo na! Si Binhor Alipio ang... Animal ka, Hudas! Pagkabugo, binili mo! Ninyong tanan! Ayaw pang sige katawa! Buang agay ha? Ikaw magkawin. Wala tayo labot! Kung si Binhor Alipio buhay pa! Amaw magka... Ha? Amo? Agay! Ha? Kuamang boss! Ang imong beba si Jen! Isusit, wala saan! Nawa sila! Ha? Nadating alin! Nadawa ko labot nila! Ang mga bulawan! Ang bulawan! Tara! Tara ka po! Bahin-bahin nung lato ang mga bulawan! Sama-sama yung kisabutan! Huwag magpalayo tayo ng lugar! Sige! Tayo, boss! O kinsay nagsulti ninyo! Nga makasayon-sayon mo gawas dinhi mga animal mo! Mga traidor gidi ay mong tanan! Magsama lang tanok! Magsama kita mga traidor! Ano ba? Pero dili ipress ni mo ka-traidor! Nga lakip ang imong among nga si Manuel Williams. Ang tinuod nga Williams, imong kipatay! Kung lakip pa ang babae nga kimahal ni mo, nga tungod lang sa bulawan, na gusto mo masuri, kipapatay mo sap! Saksi ko sa tanan yung binuhatan, Lok! Udas. Tun kay ako ang imong isalunan sa tanan nga patyon sila si Manuel Williams, Martha Williams, ug lakip na ang iyang pamilya ug kapalitihan. Udas. Pero sa ingon, masulong ang tanan. Udas. Sudas, sipiat ka lang sa imong dakong pagsalig na kulok. Kay ako nga imong right hand, maoy mo unay pagpatay nimo. Hanggaw eh. Gitayunan ko ni mo si mong armas. Udas! Sa inyo kining lugar, sa barangay Puntod. Oo, sa mata. Lagaw, kuyog yung atong mga kauban. Diretso mo pa ingon niya ng maubong tod. Kaysa luyo ni anak, doon ay dakong busay. Adto ninyo makita sila si Nanay Lusing o gagaw lulok na ako. Dili ka makuyag na mo, Benhur? Doon na lang ko tapuson. Ang kadimonyo na ni Locke Williams. Benhur! Oh, patyon to siya. Aron makukuhaan na ang mga demonyo ni atong lasod. Kala! Kung makapatay mo na ako, Hudas. Sa? Ako kining resort. Akong solar. Akong dingharian. Busa ako. Ako ang tag-iyan ng tanan. Ug ako ang tanan. Ug way inyo. Nga nung gigulitan ni mo ang imong rino. It's a surprise, Hudas. Andibal! Naali mo ang remote sa putahan sa mga sumbes ng imong rino. Wa ka pa makailan ako, Hudas. Naabli ang sahog doon ni Mulok. Good luck ninyong tanan. Ups! Ni ang baksis na abli ng sahog. Andibal! Bisit! Baro di na Andibal! Ganyan ang mga sumbes. Takya! Pasariyo! Pasariyo!
sa ito itong away, Luke Williams. Tapuso na ito ang tanan. Ayan, doktor! Tambalo na ninyo nga akong mabunog sa madali! Ang painkiller! Dali po niya ita! Sino? Daliw na mo. Animal! Pweh! Nagtuo mo hudas nga maisahan ko ninyo? Ha! Wa pa mo masayod sa tanang mga sikreto nining akong solar. Nining akong gingharian! Animal! Pusi na niyo ng surat to! Pusi na! Oo, Busulas! Pasok na rin! Pasok na rin! Bus! Tuloy na mo! Animal! Animal! Umiiwas itong kauban ng dama ng mga sumpis! Pisit! Busulas! Sino? Ikas yun! Ano mo? Tagal! Tagal pa nila siya ang mga sikreto na what may pawin na pita! Okay, yung lugar, boss. Bal! Pisit! Hapit nila! Boss, saan may natupagkuhas mga blower nun, ha? Ayaw ko yung puta na! Tarong na, Busulas. Sa lagi na pabili mo! O lagi! Huwag ka mo! Di bal! Napriso ng tayo ng maong lawak! Di ta magkagawas kung di na mamahawa masumbis na sa gawas! Silo na to, boss? Halaw ka! Si Don! Pagkalagan na nila! Napunaan pa sa mga kauban na to kato sa gawas! Ngayon napakan! Samot sa kalagan! Kung ablihan na to na! Wala! Batay tatang din eh! Das bagan kita na sa sumbis! Baitas, Busulas. Ay, mausag. Ay, tayo niya, eh. Andi man! Yan! May tatapagi! Kapisit na yun! Doc Williams! Matan kiyot! Matan pa sa pinya! Punta na! Tuhi! Tama mo! Ang animal nga Doc Williams! Pagkadagan si Masikanan nga, nagkatang sila. Mubalik ko siya nga, kay. Murag nakabantay sila na ko. Magdali ko. Nahibaw ko, Hudas! Nakatago mo! Pero, dili ka mo makalingkawas sa ako mga binuhi! Mamahimo na ka mo mga zumbis! Murag mauna ka na busay din, Kapita. Nabati din akong ginagay din sa tubig. O, Samantha, nagadamog sa ko. Dagay na sa tubig yun. Dali ka mo! Sunod lagin mo na ako, ha? Doon na lang sa busay kag ingon ni Ben-Hur. Yung Samantha! Oh, tamo ka na! Si Lulog! Si Lulog! Look! Uy! Sabi naman ko ito! Uy! Kamu sila kitchen! Duk Samantha! Uy, okay, nabot mo dili! Dili mo! Dili mo, Agi! Dili! Dali! Tawara si Lulog sa unahan, o! Dali mo! Sunod mo na ako! Magdali ta! Ay, ito na siya! Animal! Bullshit! Kalawas din eh! Busulas, pamusilo lagi na ito! Mga bugo mo, pubusidon! Bisa pa ugtag kanta! Pero budas ba nato mga sumpis ka na sa gawas? Delikado na puta! O pagkano ta! Bugo! Nani mo yung magtago sa usang kalawak? Di ba? Nakita ng look! Pangina mo kayo! Hatagan ko kang chance nga mabuhi! Kana! Kung mutuman ka mo sa kung gustong mahitabo! Gusto ko! Nagdadoon niyo si Judas! Sa akong atubangan! Ayaw magtuon niya! Ayaw magtuon! Pati yung dapon mo niya! Dada sila kong atubangan! Kay maluwas ka mo! Sa akong kabagis! Kanibal ka, no? Kanibal ka! Dito, Busulas! Busulas! Uy, ito! Ayaw magtuon niya! Kaidol sila! Kaidol sila!
Nagkabantay gid sila ako. Gisundan ko nila. Pagkadaga nila, pakuskin ko pa ang padaga ng truck. Kinahanglan nga, makabalik ko sa among dapit. Dadan yung suda sa mga tubangan! Pagdali ka mo! Hudas! Hudas! Magbasol ka! Sa imong pag-traidor ka na ko! Magbasol ka! Hello! Doon ay tawag na nagpatrolya. Nasundan nila si Binod Alipio. Usa! Hain! Hain na masundi! Ang animal nga Binod Alipio! Hain! Layo kay, layo pa sila. Musuot ko sa kakawayan. Magandaman ko. Magdali ko. Tigali ko. Basundan ko nila sa nahimutangan nilang Samantha. Yan na, silok! Yan na! Mga animal mo, pagka-traidor mo, mamatay na gihapon mo! Hudas! Animal ka! Traidor ka! Animal ka, Sir Rob. Ha! Ginudaan mo pa ako, animala ka! Dakua sa imong gihimong kadaot sa kong kinabuhi, Hudas! Tungod sa imong personal nga interes! Lakip ang imong mga sakop! Imo pang gihaylo! Kidali pa nimo! Aron mo traidor ka na ko! Ha? Hudas! O karon, Hudas! Tapuson ko na ang imong pagkatao. Pero magsugod ka sa imong pagkasumbi! Dada sa akong gandang magbutom ng mga zumbis! O gilaog siya! Ayaw! Ayaw! Bay-bay na nga mga granada ang nabutang ko sa posibleng agianan sa mga kaaway. Nagihitan ko mga string wire. Magdali ko. Kinahanglan makaabot ko sa nahimutangan karon lang Samantha. Kinahanglan nga mapalayo na ko sila niling lugar. Magdali ko. Maayo kinalawas ka mo ni Binod. Buotan ka kayang kinuon ng lusing. Wa mi niya pasagdi. Pero nabalaka kay ko ni Benhur. Siya raw sa nibalik sa kampo nilang Luke. Ginoo ko. Anong nibalik ka man siya dito? Gusto ko niyang tapuson ang pagkadautan ni Luke. Unsa? Mao ka na ng lusing. Hayop siya. Iyang gipatay ang ako mga ginikanan. Dok Samantha. Siya di ay. Siya di ay gipatay sa tinuod kong abahan. Si Manuel Williams. Anak ka ni Sir Marvin Williams. Nakailaga sa kong tinuod na amahan. Sa ato pa. Ikaw ang bata babae nga duga ng nawa. Human gimasakil sila si Sir Manuel o si Ma'am Martha Williams. Nakaila ka gito'y sa kumang ginikanan? Uy, nakaila ka ayo. Kaila ka ayo mi. Og, nakaila kay ko ni Anang Luke Williams. Pero nagpakahilom lang mi. Tungod kay di mi gustong lakip kami, maapel sa pagkamatay. Unsa? Mao ka na. Nakaila kay mi ni Luke o ni Lucas Villa. Unsa nang? Unang hinigugma ni Ma'am Martha. Apan nagabuwag sila tungod sa bati nga batasan ni Luke. O sa diyang naabot si Sir Manuel dinis atong syudad, gipakasla ni Sir Manuel si Ma'am Martha. Pero bangis kaayo si Luke. Doon na siya daot ang giplano sa imong ginikanan. Iyang gipangpatay o iyang giangkon ang tanang bahandi sa imong mga ginikanan. Todo Binod! Now! Hala, si Binod! Si Benhur! Binod! Ibalik na siya! Oo, sa karon! Uy, udaran! Doon ang helikopter na lupa-lupa si Pabaw! Tago mo! Tago! Dali ng lusing! Managotan na lang akong punuan sa kahoy! Dali ng lusing!
Sigurado ba kamo? Nga naagyan ng kakahuyan nagtago sila si Binor? O, Sir Luke, lagi na na. Mao ba? Ha! Animal nga Binor Alipio. Dili kay kahunungan. Hantod nga makuha kay pagbalik sa manta. Mahog na gihapon ka sa akong mga kamot! Nagpalayo na. Tuwa na. Gaw! Tuwa na, Gaw! Magpalayo ng helicopters! Benor! Benor! Oh, Lelusing, Samantha. Maayo kinibalik ka na. Di balik ko kay delikado na kayo ang sitwasyon. Dagang kay mga sakop ni Lok nga nagatang sa dahan pagawas din sa barangay Bungtod. Unsa? Nasundan ka ba nila, anak, ha? Nakitaan ka. Oh, nasundan ko nila. Pero ako sila nalipat. Gibilin ako dito sa napit sa minahan ang sakinan. Unya, nagtago-tago ko nga nagpaingon din aron di gyud ko nila masundan. Ay, mainon, Gaw! Ron dito mamiligro din eh! Pero gihapon ta angay mo kumpiyansa gawlulok. Nakasiguro ko. Nga pagitaon gihapon ta dilok. Ug matultulan nila kini atong gitaguan. Benor, o si Angel tumuhaton. Pangandaman ko ilang pagsudi ni Salasang. Unsa? Ginoo ko, nak. Ginoo ko. Mas may pag magpalayo na lang ta din eh. Pero wala tayo laing kapaingnan na Lusing. Sigurado ko. Nga gibantayan na nila ang posibleng lugar din sa San Juan nga atong agian. Nya, Gaw, ha? Mapapili na ta din nga magtago-tago ta. Nya, matultog na lang nilang dapita. Nya, saon lang, ha? Muna itong pangandaman ko, Lulok. Ang ilang pagsudi ni Salasang. Kung musod mag-isla din Aw, sugaton ko sila. Hangtod na mapatay ko si Luke Williams. Pero, saon na nato, Gaw, Dominor, ha? Si buhato na to, ha? Magbutang-tag madagkong litag sa palibot ting nahimutan ta. Unsa? Animal! Di ko makatugot! Nga dili mabalikan ako si Samantha! Dili! Oh, Samantha! Ako ka lang! Ug ikaw, Binuralipyo! Panahon na nga matapos ka sa akong mga kamot! Ako mismo ang mangunay sa pagkutlo sa imong kinabuhi! Ako ang mangunay sa pagpatay kanimo. Pero sa dili pa. Ipakit-kit ko na ikaw kang Judas nga usa ka sumbi. Una ko ikaw patyon. Ikaw ang mango sa mga sumbis nga ipada ako sa mga animal nga mga syudad sa San Pablo o sa San Pedro. Mayo gani kay hayag ang buwan karon. Makita ko gamay ang palibot. Dili kitang tumitngit. Di sad maayo nga magbugna ko kayo kay tingalig ka. Doon mga kaaway sa palibot nga makakita. Lisod na. Benor? Nagatog ng mga kaubanan na to. Maayo noon. Ikaw, Samantha, katuog na. Wa pa ko bati ang tuka. Benor, Oh, Samantha. Nagunahuna ka ba sa nasayran mo ng mga kamaturan? oh Benor. Igon man sa atong sitwasyon. Nahibaw kong dili kita hunungan ni Luke. Og nahadlo ko, Benor. Samantha. Samantha, ikadlo ka. Kung dubos ko mahimo, padalipdan ko ikaw, akong mahal. Padalipdan ko ikaw. Kita sa kabayas ni Luke Williams. Benor.
unsa man. Sigurado ba yun kamo? Nga naa diya sila nilang bungtod? Sherlock. Kumpirmado nga nakita na mo si Pinhor Alipio. Nadiha paingon. Good! Bah! Sige! Talaga mo! Pangitao na nato sila kung asas lang magtago di sa bungtod. Let's go! Okay. Let's Kuhaon ko ikaw, Samantha! Kuhaon ko ikaw! Kadlaw na. Hayag daw palipat. Giduka na ko na. Si Samantha. Nahinanok paghihapon siya na tuog na nagunlan sa kumpaa. Samantha. I love you, Samantha. Mamahawa na lang ta din, anak. Magpalayo na lang ta. Kung mamahawa sa bidin magpalayo mi. Asam sa bipaingon. Wa milaing kapaingnan nga luwas ka dapit. Ilabi na nga, ubay-ubay paghihapon ang mga sumbis nga naa sa palibot. Gaw. Ay, nagmatan ako, Gaw. Oh, Gaululok. Maibang imong pagkatog. Dili kayo ka Dominor eh. Nagangking lamok si Pamaag. Antos na ginoon natin sa itong sitwasyon, Gaw. Pero di ko mohunong sa pagpagitag pagi nga. Maka... Benhur, unsa to? Sabat, doon ay sipang butong. Unsa? Lagbit, ang granada na to nga akong gibutang dito sa kahuyan ang dibutong. Gaw Dominor. Yan ang mga kaaway, Gaw. Sibi buhat to na to. Usa to mo, ha? Naon sa to sila? Look, doon ay mga granada nga giktar nga gibutang sa tuwag yanat. Usa! Animal nga binuralipyo! Pasag din ninyo mga samaran! Biyahin ninyo! Silok. Siguro untang makuha na to si Samantha! Talaga mo! Patay sa tuwag yanat, Silok. Tingali ang doon na pa yung mga granada nga gipabutang. Paguna mo! Tanawan ninyo ang atong magian! Pagdali ka mo! Dali! Animal! Buset! Doon lagi mga gipamutang si Binuralipyo din eh! Pagbantay ka mo! Pag-amping ka mong tanan! Ay, Ginoo ko, itong anasan. Ay, naglising. Gaululok, ikaw ni bahala din ug tago lagi mo din Kay sugaton ko sila. Linglahon ko sila. Nga di magkaabot din sa busay. Benhur, mutabang ko niyo mas pagsumpo sa kabangis ni Luke Williams. Samantha, Gusto ko manigil sa gibuhat sa kumang ginikanan. Sa iyong papatay sa kumang ginikanan. Pati yun ko siya, Benhur. Pati yun ko si Luke. Samantha. Ay, Ginoo ko. Samantha, Ben. No, di ko musuot Samantha. Dili ordinaryong mga tao ang atong mga kaaway. Mga militares ang sila sama nako. Sakto sa training, busa din ikran. Ikibantay lang na nelusing. Uba di Gaululok. Gaw, kuyog lang ko mo, Gaw. Ayaw na Gaululok. Dinig ka lang uba nila. Bantayin sila. Okay, bahala, Gaw. Sige, ari lang ko diri. Benhur, Samantha, isada ko balik ko. Tapuson ko lang ang kadimonyo ni Lok. Ginoo ko, anak, daghan kaayo ang kaaway. Tingay kasi may tamo ni mo, oy. Pero armado ko. Nelusing, bahala na ko si may tabon ako na Isalig ko sa Diyos ang ang importante para nako na matapos na ang kasalbahis ni Locke Williams. Benhur, pag-amping. Sa kanunay Samantha, mag-amping ko tungod alang ninyo. Ug sa kung kugbakrin mo Samantha, ipadimaos ko ang gidangatan siya o maginikanan. Ipadimaos ko sila.
Benhur. Ubay-ubay gid ay ang mga granada nga gipamutang ni Benhur Alipio dinhi. Gihigdan pag mga wire. Aron kung masagiran, matangtang ang mga pin. Bright! Bright, Ohana! Pero dili ka magsilbi ka ako, Benhur. Nag-una ko nimo sa duyan. Pero, hain. Hain ka sa magtago. Hain ka, ha? Oh! Animal! Patay! Usa ka nilupan! Patay si Rock, patay! Tunay mga litag yung napita! Usa! Litag! Nakasiguro ko, nga nagkaduula sila sa busay. Kinahanglan mapuggan ko sila. Nga di sila magkasuod sa nahimutangan nila sa manda. Ang kuwarmas. Kino ko, itugyan ko kanimo ang tanan. Padayon ta! Pangitao na to sila! Pero pag amping mo sa inyong yagyan, tingali doon na pa ilaing mga litag! O sa to! Ang lag grupo si Rock! Ito na! Animal! Mga kawayan nga hayit kayo ang tumoy! Nitusak-tusak sa akong mga sakop! Wah! Daghang gining mga litag din he! Bisit! Si Rock, nang biligro tayo eh! Mahulot kita kung mupalayo ta! Hosto ka, Ricky! Ha! Animal nga Benhur Alipio! Weh! Tawag ang bis! Pabumbahi og mortal kay natita! Ano ba kasla dapita? Mukapit ko niya ng punuan sa kawin. Aron makita ako sa unahan kung naabagin sila din dapita paingon. Ano sa to? Ito na sa to. Gibumbahan nila kining dapita. Gibumbahan nila! Oh, ginoo ko! Samantha! Oo, saan na sa tumot-tumot-tap? Yawa ini. Gimumbahan ng lasang. Ginoo ko. Tingarik mabuta din eh. Lulok, amo na bahala din ha. Ha? Eh, ano man Dok? Saan di ka? Ikinahanglan ako si Benhur. Musad doon ko siya. Unsa? Uy, ayaw lang Dok. Tingaling makasabaan ko ni Gaudong Benhur kung masagdan di ka. Mas delikado nung lago-lago kayo. Bitaw, Dok Samantha. Ayun na lang pag-apas-apas. Bitaw, friend. Dili na lang ta. Si Benhur. Lolo, suhito ka ba din yung dapita? Oo, Dok. Uy, dinig ko ko. Kung mao ka na, doon ako ipabuhat nimo. O kinahanglan nga mo lampos ka ning ako ipabuhat nimo. Ha? Unsa man ka na, Dok Sam, ha? Kini kang kwintas. Imo giubo yung kwintas. Ano man, Dok? Imo nihatag na ko. Iyan, ni Dutar na pagpindan na, Dok. O lolok, ihatag ko din nimo. O paminaw, mauring imong buhaton. Paminaw og maayo lolok. Kapit ko may goan to na. Bumbahan nila pag-ayaw kinilasang. Kung sigurado ko, na mortar ang lagi gamit. Kilala magkapalayo ko din eh. Kung masanta ko ang ilang pampumuma. Tigalig mo abot ka lang sa musay. Salimutan ka nilang samanta. Tala! Sige ba? Tanaw na to! Huwag doon na pa ba litag nga magian na to! Palay ipang target sa mga mortar! Siguruhan ninyo! Nga wala litag nga atong magian! Huwag kumagawa sa Benhur Alipio sa iyang gitaguan! Bombahe pa ninyo! Sige ba? Unang si pagpamuma. Kinala magkapalayo ko din eh. Gusto, muli po to.
Hain man ka sa Benhur. Sherlock, wala tayo bala sa mortar. Mao ba? Ha! Ang machine gun! Sherlock, Tanahon ta! Ug dili ka ba mugawas diha sa imong nahimutangan? Hudon bang bala ning machine gun sa Elmore Bang! Bah! Gawas, Pinor! Gawas! Buto-buto sa machine gun karon. Wala sila magpabuto sa mga mortal. Sa machine gun siya. Mayo gani kay. Nakalipot ko sa daing agyanan. Dito dapit na ang ilang target. Doon yung mga kaaway. Naigani kay, nagkabantay ko nga. Doon yung mga kaaway sa unahan. Huwag sila magkabantay na ako. Ubay-ubay sa sila. Naasa din ni Aki din ni Napita. Nasa ato pa. Ilan naman ginibutan. Doon sila nakita ang nagdagan. Kinsam ka. O, doon. Doon sa katawang nagdagan. Kinsam ka siya. Lagi siya. Lagi po silang nagdagan dito kita. Kinsam ka itong... Sigaw lulog ka itong nagdagan. Sigaw lulog ang lagi po sila. Dagan, Lok. Di mo sila kalala, Lok. Muna mga ikaway din ni Napita. Pero bahala na. Dagan, Lok. Dagan! Huwag siya magkabatay nga. Doon lang ko nila. O, doon ko kamo. Kiniyangangin ninyo pa! Button ko kamong tanan! Ka! Tana ka mo! Mahimo na itong sudlo ng lasang! okay, Sherlock. Talahon ta! Kung nasa kuto bang imong kaidlas binralipyo! Talahon ta lang! Let's go! Nahurot ko sila. Yun na. Hanap to si Galo. Huwag ko siya makita. Pero nganong naabot pa siya rin eh. Asa man ka to siya paingon. Yun na. Dakong suba ka ng naasa unahan. Suba nga nagdugtong sa San Juan o San Pedro. Oops! Mga buto-buto sa aras. Dito sa agianan paingon sa busay. Kinsa magkailagi po siya dito napita. Kinsa magha. Kinsa yun ang iban! Tao, Sherlock, tao. Dito Napita, tao. Murang nakatago. Mao ba? Ha! Naagi din siya din hinagtago-tago! Sige! Atuhan ninyo! Dali! Daghan kay mo! Dili na magkasuga ko ninyo! Pagdali mo! Dagan ako! Dagan! Gugdo na to! Dali ka mo! Ang uban! Liputan ninyo! Liputan ninyo! Dali! Nakitaan ko nila! Nakitaan ko! Kinala mo kamalayo ko din! Kapusin ko nila! Bayo ka na ka sa lipot ko! Katagal nila! May ikogit ko panahin ko sa kapatagan! Upaos ko! Dito dapit. Dito magagikan ang buto-buto sa armas. Tora sila. Pagkadigan nila. Isa ka na ilang... So unahan. Dito nagdagan. Ug di bawasan sa pagpusil sa... Yun na. Naka-uniform. Dili. Si Samantha ka na. Pero, di ko mahimo siya. Isa nagkao sa tao sa sundao. Pero naklaro ko si Samantha gina.
Anong di animan si Samantha ni Lupita? Nga naman. Animal! Muba usad! Animal ka, Binhor! Ha! Wa ka na kataingnan pa! Wa na, Binhor! Ah! Animal! Usa to! Ah, usa! Kinsa! Kinsa naglabay, Animal! Animal! Dunay laing kauban si Binhor Alipio! Usa! Animal! Mga kanada! Animal! Ah! Doon yung putong granada sa lang himutangan. Maan ka rin kinabahin nila atin sa dito sa pita. Magpalayo ka din. Magkalayo ko. Gilakarakan ko niya. Sinuhok ka na. Sila ka. Ito. Ito na si Samantha. Nagdali nga nagdagan palayo si Amy Mutangan. Huwag ko lang nungis pagpusyan. Mukhaman ko. Magpalayo ko na nilipit. Mukhaman ko. Kamu! Liputan ninyo! Dito sa pikas mo! O kamusat mga animal! Katong to asurahan! Ay naman to ha! Tanawan ninyo! Ah, mga buwisit! O saman! Di mo mga sundao mga hanggawa mo! Mga buwisit! Animal! Duha sila! Animal! Pwe! Hapit pa kumaygo niya to! Ha! Wala dito sa unahan, Sir Lo. Usa! Tanawan yung mayo! Galian ninyo! Tanawan ninyo! Mga animal mo! Wala ba ito sa almas? Isa magkatuluwas na ako. Si Manuel ka to. Kinuha ko. Mga zombies ka nang ikasugat. Dili! Bumalik na sa mga agay. Pagkanagay sa mga zombies. Pagkanagay nila. Tatya! Lahilo na. Wala mga buto-buto. Ay, Ginoo ko. Unsa na magkay nahitabo. Ayaw tapasag din sila sa Binhor. Ayaw lang itaw, Diyos ko. Oh, Ginoo ko! Mga zombies! Dali mo rin sa busay. Ay, busa pa. Apa mo? Apa? Ay, Ginoo ko! Dali mo sa busay. Magkadaga sa mga zombies! Hapang mo, dali! Nasundan niya po ko nila. Doon ay mga tao sa toong bahin. Huwag naasad sa wang bahin ko. Pagkadaghan nila. Mayo kay niya sila nako. Mayo untag. Huwag na nilagok na si Samantha. Nakapalayo na lang unta si Samantha. Binhor Alipio! Silok. Animal ka, Binhor! Dili ka na makalingkawas pa ninihigayon na! Tungod kay naliputan ka na sa akong mga sakop! Ugwat ka rin kanaganan pa! Na-corner ka na mo! Binhor Alipio! Silok. Naatod ang iyang mga sakop. Nakita na ko nga nalibutan ko nila. Kung gawas ko na ako na himutangan, nininda kong gamot sa dakong kahoy nga akong gitagawan. Malagnit ila kong pusilon. Huwag maigog ko. Tuod sila kadaganon. Gusto, ako bagtaka. Tanawan ako kung... Oh, usan lang kagranada ang naipilin og tulog ka magasin sa bala ni ako, Armas. Di na ko magharong sa pagsukol nila. Binhor! Gawas diha! Kung dili ka gusto, nga tagod-tagron ka na mo sa mga bala! Gawas! Dili ko magawas. Patay na kung patay! Ah! Ha! Ang animal! Animal!
boss mo! Ba't kanyang animal na binhor? Ah! Kikukot na nila sa mga zombies! Pagkatagal nila! Walang! Walang! Walang ikaw! Ayaw ka na po sila! Pagkatagal ko! Dunay buto-buto sa layo dupit. Si Samantha kailan po sila. Mao ka? Unsa na, Binor Alipio? Nahutdan ka nagbahala? Ha, Binor? Ha! Ako pa ikaw! Muampo ka na nako! Kay ipaniguro ko nimo nga dili ko kaunsaon! O gani! Mga sumbes! Mga sumbes! Mga sumbes! Ako! Animal! Animal! Naroon mga zombies din eh! Nasa kayo din. Raklaki ninyo sa imong armas! Ang mga zombies raklaki! Dala! Hutang animal ng mga zombies! Animal! Kino to? Tuay babae nga! Nagdagan! Nitipasok lang nga giyanan! Babae gito! Di ko mahimo masayop! Tuara siya! Pagkadagan siya masupis, ilagi pa mo sila. Magpalayo ako din. Yun, doon ay lalaki nga. Nagdaligbiya siya ang namutan. Kinsa magato. Ug doon, nidagan. Ug doon ay 5 kakauban nga nisunod niya. Kung di ko mahimo masayop, si Luke Williams ka to. Sigurado ko. Ug doon, gisundan siya sa 5 ka mga sakop. Murag doon na siya gisundan dito na pita. Iyang gitudlo dito na pita. Gusto, sundan ko sila. Magdali ko. Hain na! Hain! Sarong, tara, tara! Tara! Sige, sundin ninyo! Kaya akong liputon! Pagdali mo! Mura og si Samantha ka na! Samantha! Gitugot gis kay gayunan nga magkita kita pag-usab! Ug ning higayuna! Maako ka na! Maako ka! Magkapalayo na ko nila! Salamat, Diyos ko! Kapuyan! Pero mapanay ko sa pagdagan! Magpalayo ko din eh! Ang makita akong kataguan! Rico! Doon ay ginayog ang mga sakop, Luke. Babae ka na. Rico! Si Samantha. Siya ka na. Ready ka kayo! Gusto ko si Samantha. Di karate niya ang nilayong kaniya. Padayuna ka, Samantha! Kay dili ko managana sa pagpusil kanimo! Luke! Bakit ka? Saba! Bakit ka ganyo? Saba! Dali mo! Samiya, tita Pita! Dali! Rico! Dali niyo! Ito na. Inalagida si Samantha. Gusto ta na ko tabangan si Samantha.
Pusilon ko na silok pero nidoon siya ni Samantha. Kung delikado kaig maapil ako kaigo si Samantha. To, mugaw sa sila nining lasang. Bumalik na sila sa ilang masakiran. Sundan ko lagid sila. Magamping na ko nga di ko lumakitan. Kinahanglan makakita kong higayon nga makuha na ko si Samantha gikan sa magkamutilok. Usa ka rin. Mga helikopter ka. Mga helikopter. Ay, sabak! Tusapan! Yun na! Mga helikopter! Nilampas ka si Lulok. Animal! Kinahanglan makabalik kita sa mga hideout! Sa resort! Animal! Pagdali ka mo! Dili na yung maayo! Dili na yung maayo! Ah! Pagdali ka mo! Utsay! Patyunti ka! Animal! Ay, isog mo! Kulitin niya! Gipagkarate ni Samantha ang 5 kasakop blok. Tuwa. Nahagba ang uwa ng kabarog. Animal ka! Una ni Luke sa Samantha siyang armas. Sige! Sukol! Kibukaan ko ikaw si Bungo! Ayoko ti uli sa mong armas, Rock. Sukli ko kusog, batok sa kusog. Sama si mong pagpatay sa kumang ginikanan. Kaisog ni mo? Nagtuo kang nahadlo ko ni mo? Kung wa ka mahadlok na ko, ayaw og tago si mong armas. Ayaw ko ti uli si mong armas. Sukli ko, demonyo! Oh! Suklan ko ikaw! Pero dili sa ingon ini nga sitwasyon. Bah! Kinsay? Animal! Ikaw! Kuha ang iyang armas, Samantha. Oh, Animal! Ang akong mga tiil. Gipusil mo ang duha ko katiil. Dili na ko makabarog. Mao gani angay ka nimo, Luke. matapos ng imong kadautan, Lucas. Ang Peking Williams. Ang animal na napatay sa kumang ginikanan. Ayaw, Samantha! Ayaw! Buhi ko, Manor! Patyon ko ng animal! Ayaw! Ayaw hugaw-hugawi ang imong magkamot sa hinungdang mga tao. Manor! Dili ito sapat yun, Samantha. Unsa? No! Dili ko masugot, Manor! Buhi nga kung kamot patyon ko siya! Samantha, sa kikaingon ko na ayaw hugaw-hugawi ang imong magkamot sa dugo ining demonyong dako! Manor! Wala mga zombies! Wala! Nahilom na sana! Wala buto-buto kita nabati! Ginoo ko, usa bagay nahitabo. Si Benor, si Samantha, nausa na ka sila. Salamat, Binor. Nga dili ko ni mo pakyon. Benor, huwag ka babaluoy na ko! Iyong kipatay ko mga ginikanan, busa angay lang ako! Ako ang masilot niya! Ako manimaw sa ginagatan sa kumang ginikanan ining demonyong dako! Samantha! Ayaw. Tuod kay dunay labawng angay mo sintensya kaniya. Mao ang mga inosenteng iyang nabiktima. O sibot mong ipasabot na. Sila. Sila ang angay mo silot sa demonyong si Lucas. Kinsay? Mga zumbis! Pagkadaghan nila! Ang mga zombies. Ang mga nabiktima sa kademonyo. Di ano sila. Benor, pagkadagan nila. O Samantha, sila ang angay mo silot kaniya. Ako sa granada nga nabilis kong bakbak. O saan mo ka nagranada, Benor?
Ni Alok. Ilabay ko ni dol-dol mo. Kamanga na o gamitan na. Kung gusto ka, nga dili ka mahimong usa ka patayng buhi. Binhor, Samantha, agay. Ayaw ninyo buhatan ako. Maluoy mo. Samantha, day. Dakal kong bulawan. Ihatag ko ninyo tanan. Ato tayo ihatag. Iuli ko kanimo ang unsa man nga para nimo, Samantha. Ayaw ko ninyong biyain dinhi. Ayaw, Samantha. Tara, Samantha. Tara. Lucas! Natapos na ginang imong kadautan! Ayaw ko ninyong biyain. Benor, Samantha. Huwag na pasagdis, Ginoo. Wa, mahal ko. nilampos kita, mahal ko! Nilampos kita! Unsay? Ikitapos kini Luke Williams ang iyong kinabuhi. Nga dili usa ka patayng buhi. Lucas Villa. Mao ka lang tinuod yung pangan, Benor. Mo ba? Lucas Villa din na siya. Benor, mga kaaway, nagtingon sila na to. Dali ka sa kulikod, Samantha. Dali. Benor, pagkadaghan nila, gilibutan to nila. Hold your fire, man! Hold your fire! Secure the area, man! Lulok! Lulok! Gaw, Lulok! Sige na niyo. Gaw, Lulok! Ikaw! Kinsa sila? Kau! Mga sundalo sa pikas syudad daw. Niya sila! Unsa? Dok Samantha! Mission is accomplishment! Unsay? Gisugo ko si Lulok, Benor. Nga dato niya ang akong kwenta sa syudad sa San Pedro. O pagkitaon niya si Doc Susan Mirafuente, ang akong saod nga galang doktora. Aron ma-rescue ta din eh. Unsa? Gaw! May ganay gano'n binor nga. Nakaroon na ako nga at tuko magi sa akong suba. Tigto ko! Langoy ko hangtod nga nakita ko bangka nga di motor. Nagkawat na ugaw ron makabot ko sa San Pedro. Wise kay ko gaw sa? Unsa gaw? Usa? Ikaw na itong gigukul o gipusil sa mga sakop pilok nga akong gisundan. Pero nawa man dayon ka. O gaw ako to. O ikaw itong itabang na ugaw. Lamat ko. Lamat ko. Ang ganday ko ni mo. Tama kayo. Diluwat mo ko di mo. Oh, gaw, sura. Gilawas sa minimo, Lulok. Oh, isod ka na ako, Dok. Unsa man? Yes ko, be. Oh, kitin ko. Ikaw yun, Lulok. Dali ba? Hindi naman nagiyay. Sila si Nanay Lusing. Samantha, tara. Adto na to sila si Nanay Lusing. Uy! Gaw! Akong hawag ni Dok Sam, gaw! Uy! Ha! Daog yung gagaw! Daog yung gagaw, Dubinhor! Daog ka! Ha! Wow! As in wow na yun! Ha! Pila ka tuig ang nilabay. Hindot na pagbalik ang San Juan. Nabalik na sa inyong minahan. Back to normal na. Tinuod ka na, Lulok. Oh, taon-taon man sa demong nawa din hino. Karon lang mo na balik. Oh, tiya lasing kem. Saon man, adlok mi din eh. Og, naminyo na sa Mr. Set. Maayo kay kamo ginamig kadayon. Saon? Magaling nga magunis Lulok ko. Nadako sa mga dogs. Ansa na, Dok? Ha? Ansa na? Ana, gina. Pero, gaw. Dok, tinuod na doon na itambalang kayuan sa nahimong mga zombies din sa San Juan? O, Lolok. Doon na tambal sa mga nabiktima. Ng mga patayng buhi. Og, inanay ng ilang kaayuhan. Tinuod ko di ay. Sa ato pa, dili na kuyaw. O, Suset. Gaw, Lulok.
Ug now, nagpaingon na din niya ang sa mga survivor nga nahimong sumbi. Nga ako ginag-ugat dito sa minahan. Mo ba gaw? Kisam na siya gawin binor. Si Tatay Kadyo. Unsa? Ay, Loy! Lolo, Oh! duwa na. Kititong taga. Nakailan mo siya na ako! Wah! Todo binor tama gaw! Dili ko! O dinhi mga higala, natapos kining maong sugilanon. Patayng buhi! Agsulat, Jojo Alegri Buron. Direktor, Jennifer Dato Ninyosa. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Audio Editor, Lloyd Gabiana. Ug mga higala, sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ng atong sugilanon. Sa papel ni Benhor, Alex Lara. Samantha, Jelly Haka. Suset, Meraluna Tumulak. Luluk, Aldwin Laculda. Luke Williams, J. Badayos. Judas, Clint Daring. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang maong drama dalit hapon kaninyo sa RMN Drama.